Dalagon ng Dios ning matahom na usab nga kabuntagon maayong adlaw kanilang tanan akong mga hinigugmang igsoon sa Ginoo ug mga higala. Ani na usab ang inyong ubos nga igsoon ang alagad sa Dios ang maguli o ganin usab kita karon padayon sa pagtuon sa mga pulong sa Dios nga atong mabasa dinhi sa balaang kasulatan. Praise God. Ug ang ato karon nga pagtun-an mga kaigsuonan kini ang atong mabasa dinhi sa sulat sa katapusang libro sa Daang Tugon sa Malakyas. Sa Malakyas kapitulo 2, kapitulo 3, excuse me, so on. Malakyas 3 versikulo 8. O Malakyas 4 versikulo 4. Hallelujah. Naguluhan kini mga igsoon, makapangawat bede ang tao sa Dios. Malakyas 3 versikulo 8. Akong pagabasahon mga igsoon. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsa man namo pagpangawat kanimo? Sa mga ikapulo ug sa mga halad. Malakyas 4 versikulo 4. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moses, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya dito sa Horeb alang sa tibuok nga Israel, bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Dalagon ng Diyos migsoon siya mga pulong. Hallelujah. Praise God. Dili migsoon sa atong gibasa sa Malakyas 3. Dini migsoon nag sulti ang mga pulong sa Ginoo. May tungod nga ang mga tao maigsoon makapangawat sa Dios. Hallelujah. Malakyas 3 versikulo 8. Akong pagabasahon pagbalik ng igso. Makapangawat ba day ang tao sa Dios? Bisan pa niana kamo nangawat kanako. Apan kamo na nag-ingon, unsaon namo pagpangawat kanimo sa mga ikapulo ug sa mga halad. Praise God. Mao kini migsoon ang pulong sa Dios sa iyang mga katawhan migsoon sa mga katawhan sa Israel. Mabasa nato migsoon sa Malakyas 4 versikulo 4. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moses, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibuok nga Israel, bisan ang kabalauran ug ang mga tulumanon. Mato pa. Hinumdumin ninyo ang kasuguan ni Moses, ang akong alagad nga akong gisugo kaniya didto sa Horeb alang sa tibuok nga Israel. So kini maigsoon nga mga pulong sa Dios nga nagisgot may tungod sa mga kasuguan ug tulumanon nga gihatag sa Dios kang Moses. Mato pa iyang gihatag maigsoon alang sa tibuok nga Israel, alang sa mga katawhan nga mga Hudiyo. Praise God. Dini migsoon sa maong nga sulat sa Malakyas 3 versikulo 8. Ang Dios maigsoon nagsulti sa mga katawhan sa Israel, sa mga Hudiyo, nga sila nakapangawat sa Dios maigsoon. Ug sa unsa man nga paagi sila nakapangawat sila maigsoon diha sa kasuguan mahitungod sa ikapulo og mga halad, no? Kay ang kasuguan sa ikapulo maigsoon kini gihatag man sa Dios sa mga katawhan sa Israel. Mabasa maigsoon sa Levitico 27. Ato masahon maigsoon.
Levitico 27. Levitico 27, gikan sa 30 paingon sa 32. Yun yung ison, kini nagsulti mahitungod sa ikapulo. Levitico 27:30. Og ang tanan nga ikapulo sa yuta, maingon man ang binhi sa yuta, mao man usab ang bunga sa mga kahoy, iya ni Jehova. Kini mao'y butang nga balaan alang kang Jehova. Og kung adunay buot magalukat og jutay sa iyang ikapulo, igadugang niya niini ang ikalima kabahin. Versikulo 32. Og ang tanan nga ikapulo sa mga baka kun sa mga karnero, bisan unsa nga moagi ilalom sa sungkod, ang ikapulo niini pagabalaanon ngadto kang Jehova. Praise God, hallelujah. Dini migsoon giisgutan ang ikapulo. Mato pa maingon man sa binhi siyuta. So dinha kuhaa maigsoon ang ikapulo. Mao man usab ang bunga sa mga kahoy. So bunga sa mga kahoy maigsoon o mga prutas, no? Mato pa iya ni Jehova, kini mo ibutang nga balaan alang kan Jehova. Ang ikapulo maigsoon ang tanan nga tanom nga mahimong binhi diya sa yuta maigsoon, unsa man ang imong itanom maigsoon diya sa yuta, kinahanglan nga aduna kay paghatag og ikapulo niini maigsoon. O bisan pa sa mga bunga sa mga kahoy, kung doon na kay mga prutas maigsoon, unsa man nga mga kahoy ang imong mga tanom nga mamunga, no? Kinahanglan nga muhatag ka og ikapulo. Og sa bersikulo 32, og ang tanan nga ikapulo sa mga baka kung sa mga karnero. So kung doon na kay mga mananap o mga hayop maigsoon, kinahanglan nga muhatag ka sa ikapulo. Og mato ba bisan unsa nga moagi sa ilalom sa sungkod. So bisan unsa nga imong trabaho maigsoon, buluhaton o diya sa uma maigsoon, mato pa moagi sa ilalom sa sungkod. So unsa nga imong gamitan sa imong kusog, no? Hallelujah. Mo kini maigsoon ang balaod maigsoon, kabalauran sa paghatag og ikapulo. Busa nga din mga igsoon, ang mga katawhan ni maigsoon napakya sila maigsoon. Mato pa maigsoon sa Malakias 3:8. Diyon nga ang mga tao maigsoon na nakapangawat maigsoon sa Dios. Tungod kay walay matarungon maigsoon, walay tawo nga perpekto maigsoon nga makahatag sa iyang tibuok nga ikapulo maigsoon. Sumala sa atong gibasa maigsoon, mga bunga sa kahoy, mga tanang binhi nga talamnon maigsoon, tanang binhi nga diya sa yuta. Ug mato pa sa mga hayop, sa mga kamananapan, sa mga baka man o mga karnero o unsa man nga mga kahayopan maigsoon, diin nga ang tao makahatag maigsoon. Basta kung imong basahon maigsoon kining mao nga sulat sa Malakias, kini ang katapusang libro maigsoon sa ang tugon, dinhi maigsoon giisgutan ang kapakyasan maigsoon sa katawhan sa Israel, sa mga Hudiyo, sa pagtuman sa kabalauran sa Dios, pinaagi maigsoon sa ikapulo. Diin nga sila napakyas ug sila giisip maigsoon nga kawatan sila sa Dios maigsoon, nakapangawat sila sa Dios. Ug sa atong panahon karon maigsoon, aduna usay daghan mga magtotoo, daghan nagpatawag nga mga Kristohanon nga diin usab maigsoon nagabuhat sa samang paagi maigsoon, nagapractice nin paghatag og ikapulo og mga halad. Apan kung imo kini maigsoon tun-an maigsoon, may sama kagihapon maigsoon sa mga katawhan sa Israel, sa mga Hudiyo, nga dili ka makatuman og mahimo lamang nga ikaw usab maisip nga nakapangawat sa Dios sa imong paghatag sa mga halad o ikapulo, tungod kay dili man gyud nimo
perfect maigsoon o matuman sa insakto sa tibuok gayud nga pagtuman maigsoon ang paghatag sa ikapulog halad. Kay daghan sa ato karon maigsoon mohatag lamang sila ikapulo maigsoon sa ilang masildo kung magtrabaho sila maigsoon. Apan kung aduna man sila'y mga prutas, mga tanom, wala na sila maghatag maigsoon diha sa simbahan, no? Kung aduna man sila'y mga lagot mon mga igsoon, kung aduna man sila'y mga tanom nga mga matud pa maigsoon sa Mateo 23 ang mga eskriba ug ang mga Pariseo maigsoon sila naghatag og ikapulo maigsoon bisan pa sa mga baboy na mga anis, mga kumino maigsoon, mga panakot. Karon maigsoon wala may atong makita maigsoon nga mga nagpatawag ng mga Kristohanon nga nagdala o maigsoon sa ilang ikapulo sa mga panakot. Nagdala maigsoon sa ilang ikapulo sa mga prutas maigsoon diya sa simbahan. Ang ilang sweldo maigsoon tipik silang sweldo. Dili man gani maigsoon tibuok sweldo kay kung ang ilang sweldo maigsoon daghan na sila utang, ang limpyo na lang maigsoon mo ikuhaan nila maigsoon ikapulo. So ang nahitabo diya maigsoon nakapangawat na maigsoon sila maigsoon. Una dili lamang si ikapulo matupag gani diya mga halad. So daghan pa maigsoon kung atong tumanon maigsoon ang kasuguan matupad maigsoon sa pulong sa Dios nga wala gyoy mahingpit maigsoon pinaagi sa kasuguan. Hallelujah. Ato pa sa Roma 3 versikulo 20. Kay sa tubangan sa Dios walay tawo nga pagamatarungon pinaagi sa mga pagtuman sa kasuguan. Hallelujah. So walay tawo nga mamatarong maigsoon pinaagi sa pagtuman sa kasuguan. Kay kung ang kasuguan imong sundon maigsoon dako gyud maigsoon ang pagkulang sa mga katawhan maigsoon kung basihan maigsoon ang kasuguan. Mabasa usab kini maigsoon sa Hebrehanon City unsa ang gisulti diha maigsoon mitungod sa kasuguan. Hebrehanon City 18. Kaysa usa ka bahin ang naunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang ug kawalay kapuslanan niini. Kaya walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan. Ug sa laing bahin gikapasulod ang usa ka labi pa ka maayong paglaom nga pinaagi niini magaduol kita sa Dios. Madto pa bersikulo 19 migsuon kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan. Umato pa ang usa ka bahin sa naunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang kawalay kapuslanan niini. So, usa maigsuon kini maigsuon ang kasuguan mahitungod sa ikapulo og mga halad mga igsuon. Sa atong gibasa sa Hebrehanon City versikulo 18, usa ka bahin ang naunang kasuguan gihikling tungod sa kahuyang og kawalay kapuslanan niini. So, walay kapuslanan. Mato pa sa bersikulo 19, kay walay nahimong hingpit pinaagi sa kasuguan. So klaro maigsoon, walay mahingpit. Sa Hebrehanon 8 bersikulo 13, sa iyang pahisgot sa bagong pagigsaad, giisip niya ang naunang pagigsaad ingon nga kinaraan. Ug ang bisan unsay kinaraan na ug tigulang na kana hapit na mahanaw. So, kinaraan maigsoon. Pagisgot sa bagong tungod kay nagisgot siya maigsoon sa bagong pakigsaad, ang naunang pakigsaad, ang una maigsoon nga pakigsaad o sa daang tugon maigsoon. May tungod sa kasuguan, sa unang kasuguan, matong pagitawag maigsoon nga kinaraan na. Ug unsay kinaraan na tigulang na ug kana hapit na mahanaw. So padulong maigsoon sa pagkahanaw. So busa sa atong
karon sa pagpangalagad kita karon nga mga katawhan sa Dios maigsoon. Kita ang iyang iglesia, wala kita maigsoon mailalom sa kasiguan. Dili kita maigsoon ilalom maigsoon dili nato maigsoon dili kita obligado maigsoon nga magsunod diya sa kasuguan maigsoon sama niining kasuguan mahitungod sa ikapulo na daghan mga tao karon maigsoon nga sa ila karon nga pagtuo nga kini ikapulo halad importante kayo, no? Tungod kay mao kini maigsoon ang ginatudlo sa pipila ka mga mangtutudlo, pila ka mga pastor. Ug unya ila dayon nga itudlo usab nga ang tao kung dili makahatag sa ikapulog mga halad nakapangawat sa Dios. Basta nga ang tao mahadlok maigsoon nga makapangawat, muhatag na lang, no? Apan taliwala maigsoon dinhi sa bagong tugon ang mga apostoles maigsoon wala gid magtudlo maigsoon sa mga ikapulo ug halad. Ang atong mabasa maigsoon dinhi sa bagong tugon maigsoon sulat din Apostol Pablo atong basa maigsoon sa 2 Korinto unsa ang dinhi maigsoon ang gibuhat sa mga magtotoo maigsoon. Aduna sila pagpangalagad alang sa mga balaan. Babasa maigsoon sa 2 Korinto kapitulo 8. Mato pa dai maigsoon. 2 Korinto 8 bersikulo 7 karon maingon nga kamo nanghawd man sa tanang butang sa pagtuo, sa pagpamulong, sa kaybalo, sa tanang pagkamainiton sa inyong gugma alang kanamo. Panlimbasugi nga kamo manghawd usab niini unta niining maong grasya sa paghatag. So, dunay grasya maigsoon sa paghatag. Og sa bersikulo 6 pingon sa city. Mato pa din maigsoon karon timan ninyo kini siya nga nagapugas og tagidiyot magaanig daryot. Siya nga nagapugas og dinaghan magaani og daghan. Bersikulo 7. 2 Korinto 8 bersikulo 7. Ang matag usa maghatag sumala sa pagbuot sa iyang kasing-kasing dili nga magapanuko niingon nga pinugos kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. Praise God, hallelujah. So dinhi maigsoon ang mga katawhan sa Dios, ang mga Kristohanon maigsoon sila sa panahon sa mga apostoles maigsoon sila naghatag maigsoon mato pa sa 2 Korinto 8:7 grasya sa paghatag. So aduna sila gugma sa pagkamangginghatagon og nga gipaagi kini maigsoon og amot, no, sa 2 Korinto 8 sa 2 Korinto 9:6 ito maigsoon ang atong gibasa karon, no, ang sa 2 Korinto 8 bersikulo 19 paingon sa 20 mato pa din ni maigsoon o dili lamang niinira kun dili usab nga kini siya gipili sa iglesia sa pagpanaw uban kanamo niining buluhaton sa pagpaamot, no, lalo na buluhaton maigsoon sa pagpaamot. So adunay pag-inamutay maigsoon sa una nga mga magtotoo maigsoon ug mao usab kini maigsoon ang gikinahanglan nga ato sa unta nga pagabuhaton buluhaton sa pag-inamutay, no, nga among ginadumala aron sa pagpausbaw sa himaya sa Ginoo ug sa pagpakita sa among maayong kabubot-on. Among gipanagan-an nga walay tawo nga makapasangil kanamo mahitungod nining dakong amot nga among ginadumala. So dunay amot maigsoon. Pag-inamutay maigsoon sa pagpang-alagad sa mga balaan maigsoon. Hallelujah. Nga atong mabasa. Mula man kini maigsoon nga atong mabasa. Ug sa 2 Korinto 9 mato pa day maigsoon sa diha nga magaamot magahatag kita maigsoon diha sa buluhaton alang sa pagpangalagad sa matag usa sa pagtabang maigsoon sa unsa man nga buluhaton diha sa iglesia sa 2 Korinto 9 bersikulo 6 karon timan inyo kini siya nga nagapugas og tigidiyot magaanig daryot.
Siya nga nagapugas og daghan, dinaghan mag-aanig daghan. So sa diha maigsoon nga maghahatag kita maigsoon kung ang atong ihatag sama kita sa nagpugas maigsoon og tigidyot, gamay ra ang atong ihatag. Gamay ra ang ato nga gusto ihatag. So mag-aano sad kita maigsoon og gamay no. Diriyot. Siya nga nagapugas og dinaghan mag-aanig daghan. Siya usab maigsoon nga daghan ang iyang kalipay maigsoon nga daghan ang iyang ihatag maigsoon. Moamot siya og dako. So dako usab maigsoon ang iyang mobalik kani maigsoon nga panalangin. Ug matod pa sa 7, 2 Corinto 9:7, ang matag usa maghahatag sumala sa pagbuot siyang kasing-kasing dili nga magapanuko niingon nga pinugos. Kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. So sa atong paghatag maigsoon sa atong mga amot, sa atong maigsoon nga pagtabang alang diha sa buluhaton sa pagpangalagad, sa diha nga sama kita sa nagapugas ug sa nagahatag kita maigsoon, matud pa maghahatag kita sumala sa pagbuot diha maigsoon sa kinasing-kasing gyud. Matud pa dili nga managpanuko, dili magduha-duha maigsoon og ni ingon nga pinugos, dili sad ingon nga napugos kita. Kay matud pa kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. Hallelujah. Ug matud pa sa bersikulo 8, ug ang Dios makahimo sa pagtagana kaninyo sa tanang panalangin sa madagayaon gyud aron kamo magabaton sa kanunay ug igo sa tanang butang ug magatagana nga madagayaon alang sa tanan maayong buhat. Praise God, hallelujah. Mao kini maigsoon ang paagi diin maigsoon ang unang mga magtuto, unang mga Kristohanon maigsoon. Wala sila maigsoon maga-practice maigsoon sa paghatag maigsoon og ikapulo, no? Walay mabasa nato maigsoon nga ang mga apostoles nagtudlo nga maghatag og ikapulo ang unang mga Kristohanon mga magtutuo. Wala gi mabasa maigsoon. Dunay mabasa sa Hebrehanon mao kini maigsoon ang gibasihan usab sa uban karon nga mga kasimbahanan nga nagtudlo sa gihapon sa ikapulo, sa balaod sa ikapulo kini maigsoon sa Hebrehanon City, nagisgot kini may tungod kang Melkisedek maigsoon. Gisod kini sa Dios nga diin si Melkisedek nga diin si Abraham naghatag sa iyang ikapulo. Apan bisan pa maigsoon si Abraham wala gisugo maigsoon, voluntaryo nga gihatag lamang ni Abraham ang iyang ikapulo maigsoon gikan sa nagahin siya maigsoon sa iyang ikapulo gikan sa inagaw gikan sa gubat, no? Sa Hebrehanon City bersikulo 4. Og palandunga unsa ka tinamod gayod niadtong tawhana bisan gani si Abraham nga patriarka migahin alang kaniya sa ikapulo sa mga inagaw sa gubat. Mo kini maigsoon si Melkisedek. Ug nga dinhi maigsoon kung ipadayon nimo pagbasa maigsoon nagisod kini maigsoon nga ang ikapulo dinhi sa kalibutan gidawat sa mga tawo nga may kamatayon. Bersikulo 8. Dinhi ikapulo ginadawat sa mga tawo may kamatayon apan didto ginadawat kini niadtong usa nga gipanghamatud-an nga buhi sa dayon. Hallelujah. So dinhi maigsoon gidawat dinhi si yuta maigsoon ang ikapulo sa daang tugon maigsoon sa mga tawo may kamatayon ang mga saserdote. Apan matud pa maigsoon kini gidawat sa Dios, no? Kung basihan maigsoon sa daang tugon kay kini sugo sa Dios nga sila muhatag maigsoon sa ilang mga ikapulo sa tanang mga butang. Ug sa pagkakaroon maigsoon wala gyud nakatuman maigsoon sa unsa ang husto nga paghatag sa mga ikapulo ug halad. So kung aduna may pipila maigsoon nga practice maigsoon sa paghatag ikapulo, ang kamatuoran maigsoon nga dili gyud sila maigsoon makatuman sa husto gyud nga paagi sa paghatag sa ikapulo. Kay kung imong basahon Levitico 27:30-32 tanan maigsoon bisan pa sa mga kahoy, mga prutas maigsoon, bisan pa gani maigsoon sa Mateo 23:23, bisan pa sa mga
panakot maigsoon sa mga yerba buena, sa mga anis, mga kumino uno sa pamigsuon nga panakot. So kung magtanom ka maigsoon ug mga lagot mo kinahanglan mo hatag kag ikapulo ni ana maigsoon. Kung daang tugon ang imong basihan maigsoon. Hallelujah. Busa nga ang mga pastor usab nga nagtudlo maigsoon sa ikapulo maigsoon. Dili gyapon husto maigsoon ang ilang paagi maigsoon sa pagtudlo nining ikapulo ug halad. Wala maigsoon. Gisugo sa Dios sa bag-ong tugon maigsoon. Wala gisugo sa atong Ginoong Hesukristo nga kita maigsoon muhatag maigsoon sa ikapulo ug mga halad. Ang mga apostoles maigsoon wala nagsugo maigsoon. Hallelujah. Ang pipila lamang ka mga relihiyon nga diin maigsoon nagapanudlo niini ang paghatag sa mga ikapulog mga halad aron nga diha maigsoon sila maka kuha maigsoon og panginabuhian, no? Una sa tanan panginabuhian. Dili man wala man siguro'y nagpastor karon maigsoon naghimo og grupo nga dili siya manginabuhi maigsoon diha siyang grupo. Busa nga ang usa nga paagi maigsoon nga ang mga dagko sa grupo ang nangalagad diha maigsoon sa mga relihiyon o mga grupo maigsoon sila maigsoon nagtudlo nining ikapulo og halad tungod kay mao lamang kini maigsoon ang paagi nga ilang nakita nga diha sa Biblia makapanguha sila maigsoon og kwarta o magkakolekta sila maigsoon og kwarta o salapi maigsoon diha sa ilang grupo sa ilang simbahan nga ang mga tawo maigsoon dili managana, no? Dili mo question tungod kay mabasa man nga adunay mga halad ug kapulo. Apan kung tun-an lamang maigsoon sa matag usa, bisan pa gani kining mga magtutudlo nga nagatudlo sa ikapulo mga halad, ambot kaha maigsoon og sila nagtuman masad. Kung sila mokuha sa mga ikapulo og mga halad sa mga tawo, ang pangutana karon sila maigsoon nagtuman ba usab maigsoon? Asa man sila naghatag sa ilang ikapulo og mga halad? Kung ang mga tawo maigsoon makapangawat sa diha maigsoon nga dili makatuman sa paghatag og ikapulo, labaw na maigsoon kining ilang mga pastor, ilang mga reverend, ilang mga ministro maigsoon nagdawat og ikapulo, labaw nang nakapangawat maigsoon, labaw nang kawatan kay kanila. Mayo pa sila maigsoon kay mohatag pa sila og tipik sa ilang mga sweldo sa ilang kinitaan. Bisan tuod kulang, bisan tuod nakapangawat sila kay dili man kumpleto ang ilang paghatag sa ikapulo og halad. Tungod kay wala man kay nila masabti unsa kini ang ikapulo. Masabtan lamang kini maigsoon kung imong yung tun-an maigsoon ang daang tugon. Usa maigsoon nga mabasa diha maigsoon sa Levitico 27:30 paingon sa 32, no? Bisan pa sa mga bunga sa kahoy, tanang binhi siyuta o bisan pa sa tanang mga mananap. Karon maigsoon walay membro maigsoon nga adunay napulo ka buok baka mohatag og isa ka buok baka maigsoon sa ilang simbahan. Adunay napulo ka buok baboy maigsoon nga magdala og usa ka buok baktin maigsoon. Adunay lamang siguro pipila maihap. Adunay mga manok. Kung aduna kay manok maigsoon nga usa ka gatos maigsoon nga manok. Ang napulo ana maigsoon iya sa simbahan. Kung motuman ka gyud sa ikapulo. Kung doon na kay kanding maigsoon nga napulo ka buok, ang isa ka buok kanding ana maigsoon niya sa simbahan. Muna maigsoon. Kung wala ka maghatag maigsoon, kawatan ka maigsoon, nakapangawat ka. Ana ka lisod, no? Kung magbasi ka maigsoon, magsunod ka sa pagtulunan kasuguan mahitungod sa ikapulo. Busa ang ikapulo maigsoon wala gisugo maigsoon kanato karon sa bag-ong tugon pinaagi maigsoon ang base maigsoon unsa ang atong mabasa diha sa balaang kasulatan wala nagtudlo maigsoon sa mga ikapulo ug mga halad. Ang ikapulo ug mga halad alang lamang kini maigsoon sa mga Hudiyo. Ug mabasa lamang kini nga gitudlo kini maigsoon didto sa daang tugon sa mga tawo nga ilalo maigsoon sa kasuguan sa panahon pa maigsoon
ni Moses alang lamang sa mga Hudyo. Walay labot kita maigsoon nga mga hintil nga mga nakabig diha sa Ginoo. Kung atong basahon maigsoon sa buhat 15, wala man diha maigsoon gitudlo maigsoon sa mga apostoles nga atong sulatan ang mga hintil. Wala nila i-appeal maigsoon og unsa ang ginadili, no? Mao lamang nga ang ilang gisulat maigsoon nga dili nila paghatagan og dugang lulan ang mga magtotoo, mao lamang maigsoon nga ilang gidid-an sa pipila ka mga butang. Mato pa maigsoon sa buhat 15 bersikulo 28, kay gipakamaayo sa Espiritu Santo ug namo ang dili pagdat-og kaninyo sa bisan unsang luwan gawas lamang sa pipila ka mga kinahanglanon butang nga mao kini. So wala na sila maghatag pa maigsoon og dugang nga luwan, dugang nga gibug-aton maigsoon sa mga hintil. Mula lamang maigsoon nga sa bersikulo 29 nga kinahanglan inyong dumilyan ang bisan unsang ikadulot ngadto sa mga Dios ug ang dugo ug ang mananap nga naluok ug ang pakigilawas kung kamo managlikay gikan nining mga butanga ginabuhat ninyo ang maayo pag-ayo-ayo. So mao kini maigsoon ang sulat maigsoon sa mga apostoles mahitungod maigsoon alang maigsoon sa mga nangakabig nga mga hintil maigsoon. Mato pa sila maigsoon wala hatagi og dugang kabug-at. Apan karon sa atong panahon maigsoon ang mga pastor, ang mga magtutudlo, mga reverend sa mga simbahan, relihiyon maigsoon o sikta naghatag maigsoon og pagdat-og sa mga kabug-at maigsoon, luwan sa mga magtotoo sa diha maigsoon nga sila nagapanudlo maigsoon sa pipila ka bahin sa kasuguan maigsoon usa niya na maigsoon kini ang pagtulun-an sa ikapulo. Numero 1 maigsoon nga nahimo nga panginabuhian maigsoon sa daghan mga relihiyon, no? Nga diha maigsoon sila makapangulikta kanunay maigsoon sa katawhan sa pagtudlo nila nining maong sugo maigsoon sa ikapulo uban ang halad. Apan atong mabasa sa pulong sa Dios sa bagong tugon maigsoon nga ang mga apostoles ang ilang himo maigsoon sa ilang pagpangalagad sila nagatudlo nagahatag maigsoon og giya sa mga magtotoo sa pagtinabangay sa matag usa pinaagi maigsoon sa grasya sa pagka maging hatagon paghinatagay maigsoon atong gibasa maigsoon sa 2 Korinto, no? Akong basahon pagbalik maigsoon sa 2 Korinto 8 bersikulo 7 karon maingon nga kamo nang haudban sa tanang butang sa pagtuo sa pagpamulong sa kabalo sa tanang pagkamainiton sa inyong gugma alang kanamo panglimbasugi ang kamo manghawd usab unta nining maong grasya sa paghatag. So adunay paghinatagay sa bersikulo 20 gikan sa 19 maigsoon matod pa diha maigsoon 2 Korinto 8 bersikulo 19 ug dili lamang niinira kun dili usab kini siya gipili sa iglesia sa pagpanaw uban kanamo nining bulhaton sa pagpang-amot nga among ginadumala aron sa pagpausbaw sa himaya sa Ginoo ug sa pagpakita sa among maayong kabubuton. Mato pa bulhaton sa pagpaamot maigsoon adunay pag-inamutay mo kini maigsoon ang ilang ginahimo maigsoon sa unang mga magtotoo adunay mga pag-inamutay. Bersikulo 20 among gipanagan-an nga walay tawong makapasangil kanamo mahitungod niining dakong amot nga among ginadumala. So adunay mga amot diha maigsoon. Hallelujah. Wala man kanang atong mabasa maigsoon apan walay ikapulo nga atong mabasa maigsoon nga diin ang mga apostoles nagsugo sa mga magtotoo sa unang mga Kristohanon nga muhatag gyud sila maigsoon sa ilang mga ikapulo
ug mga halad. Adunay paghinatagay pag inamutay maigsoon. Ug unya mato pa sa 2 Korinto 9 versikulo 7, ang matag usa magahatag sumala sa pagbuot siyang kasing-kasing. Dili nga magapanuko niingon nga pinugos kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. So kinahanglan maghatag ka maigsoon, magaamot ka. Aduna may pag inamutay diha maigsoon sa paghinatagay maigsoon di sa iglesia. Kauban sa mga magtotoo mato pa maghatag sumala sa pagbuot sa atong kasing-kasing. Mato pa dili magpanuko, dili magduwa-duwa ni pinugos, no? Hallelujah. Kung dili mato pa kay ang Dios nahigugma sa malipayong maghatag. Ang Dios malipay maigsoon. Nahigugma siya niya agtong malipayon nga maghatag maigsoon. Malipayon nga maging hatagon diha maigsoon sa buluhaton sa pagpangalagan diya sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin kanato maigsoon siyang mga pulong hinaot ang matag usa. Dunay na kabot na usab nga dugang kahibalo mahitungod maigsoon sa pagtulon-an karon nga atong ginatun-an ang mahitungod maigsoon sa makapangawat ba di ang tao sa Dios maigsoon. Mato pa sa Malakias 3 versikulo 8. Diin maigsoon ang pulong sa Dios nagisgot maigsoon nga makapangawat baday ang tao sa Dios. Bisan pa niya kamo nagangawat kanako apan kamo na nagyan unsaon man namo sa pangawat kanimo sa mga ikapulog mga halad. Ang mga katawan maigsoon sa Israel sila nakapangawat sa Dios maigsoon pinagi sa mga halad ug mga ikapulo. Busa nga ang halad ug ikapulo maigsoon kung mao kini maigsoon ang atong pagasundon maigsoon kita usab makapangawat maigsoon sa Dios. Apan kung ang atong tumanon mo lamang maigsoon ang mga pulong sa Dios nagisgot kabahin maigsoon sa grasya sa paghatag pinaagi sa atong pag-amot diha maigsoon sa mga kinahanglanon sa balaan diha sa pagpangalagad sa mga balaan. Sumala sa mabasa sa 2 Korinto 8, 2 Korinto 9 ang si Apostol Pablo maigsoon siya hisgot may tungod sa paghatag nila maigsoon diha sa Ginoo sa ilang mga amot pag inamutay o dili maigsoon kay sa paghatag o ikapulo nga mao'y tudlo sa kadaghanan karon. Praise God. Daghang Dios maigsoon. Ang Dios magapanalangin kanaton tanan sa mga pulong hinaot ang matag usa padayon magatuon sa mga pulong kay pinaagi sa atong pagtuon padayon sa mga pulong sa Ginoo mahibalo kita sa mga butang kinahanglanon atong masabtan ug atong masayran ug mga butang nga maghatag kanato dugang kaalam kay balong espirituhanon nga magalig-on magadasig sa atong padayon nga pagtuo pagpangalagad sa atong buhing Dios ang atong Ginoong Hesukristo samtang magapaabot kita sa iyang pagbalik. Ang Dios magapanalangin kanato og daghang salamat.